Maayong udto natong tanan mga sagbayanon o sa tanan nga mga naabdan sa video. Salamat kayo ni Firmalyn Tan Pohas nga wala ko kabantay nga na viral naman day ang video. So as of now, natay 17,000.5 views something. So wala ko nag-expect kay that was only made for kuan naman unta para sa mga taga-sagbayan naman unta to. So daghang kay salamat sa mga positive feedbacks, sa mga concerns, sa negative feedbacks nga napamalandungan nato sa tanang mga ning message, mga updates o mga concerns. Daghang kay salamat sa naabtan sa mga Bulanon, sa tibuok Pilipinas o sa laing parte sa kalibutan. Nagagama ko ani nga video tungod kay gusto ko mo react atong post sa kanang Erwin Tulfo page about sa mga reaction sa mga netizens nga giguba namong mga sagbayanon ang mga hills sa sagbayan nga appeal sa Chocolate Hills. Anyway, nakita na ko ang post gahapon sa taga sagbayan ka kong page sa post ni Miss Maricar Selmar about iyang reaction sa katong photos nga gipost sa Erwin Tulfo nga nagpakita sa usa ka picture nga naay mga balay dapit sa mga hills. Okay. Karon before ko mo deal ana na mention na siya diha. So karon ang akong amiga nga nasa Davao nga taga-sagbayan pod nag-send siya na kog message. Siya may kinaunhang ning send sa message sa katong video sa Punto Asintado. So akong gitan-aw ganina pang buntag no kung unsay ilahang unsay unod sa pag-interview. So, na-interview dito ang atong spokesperson sa Municipality of Sagbayan. Daghan og na-learn no sa ilahang discussion. So, karon ang LGU ning issue permit sa kanang kaning mga tourist spots because naa sila'y complete papers. So, na-approve sila sa PAMB which is Protection and Management Board. Akong na-mention sa last na ako nga video about the declaration of former President Fidel Ramos in 1997, Proclamation 1037, nga na protected area ang Chocolate Hills, including ta ang lungsod sa Sagbayan. Karon na superseded siya sa Proclamation 333 sa panahon ni President Macapagal Arroyo sa administration niya in 2003. So meaning na overpoweran to siya nga naga-mention nga pwede lihokon ang flat area basta dili lang ang buntod. Sa layman's term ha? Sa layman's term ni pa, simplihon ako para sa mga ordinaryo nga tao pareha na ako. So personally, nakita na ko ang swimming pool sa Captain's Peak, wala man sa buntod. So I'm not going to talk about it anymore because wala di ko kakita sa whole of Captain's Peak. Dito man lang ko sa swimming pool dapit. Anyway, bisag malihok ni mo ang flat area, naagyapon siya mga restrictions or it's called regulated. So mauto siya. Then, na-learn ako sa ilang discussion nga, na-mention dito sa program nga na ay Republic Act 10066 nga nahimo in 2009 nga nag-supersede sa tanang proclamation. No, nga murag na-overpoweran ang tanang proclamation nga nagsulti nga ang cultural heritage unsa pa na immovable structure, basta ang Chocolate Hills appeal, dili pwede i-relocate, dili pwede i-deface, o dili pwede pwede i-change. Except sa mga situations nga na-risk sa health and safety sa mga lumulupyo sa atong lugar. Sama atong linog nga naay nabungkag nga hills. Kung naibalay dito sa upos, syempre, og mulanslide to, naay makutlo nga kinabuhi. So, meaning, wa na to gituyo, atong giayo. Nga. Karon ang akong reaction sa katong programa kanang wala ko nakauyon personally tungod kay okay ang discussion na ay point no po respeto ta ana kung unsa man ang mga laws and regulations sa Pilipinas pero kanang sakit ang pagka-interview dili siya kaayo maayo paminawon before ko mo continue ana I would like to appreciate and acknowledge ang kakalma sa atong municipal spokesperson. No? Hingtubag siya tarong, hingtubag siya sa iyang hibawan, hingtubag siya nga makalmahon, o hingtubag siya nga, nagpasalamat pa gani siya nga, nakahibaw siya nga, kanang naapaday information, nga katong gimension sa programa. Ang saludo ko ni mo, sir.
nga natubag na it was a good representation of the people of Sagbayan, no, nga kanang remain ta nga kalmado, no. Ang kana siya, wala na ko nauyon ni tungod kay technique siguro na sa programa, pero kanang musaka bito ang tingog, it's very demeaning, it sounded like an insult to us nga kanang among-amungan ang among lungsod sa Sagbayan. The picture that you posted did not do justice to the whole image of Sagbayan because the picture was only taken one part of Sagbayan. If I'm not mistaken, Barangay San Agustin to siya. Kanang mga balaya diha nag-exist na sa una pang panahon sa among mga lulo ug mga lola. Kami nakakuha mig land titles sa among gipamuy-an karon tungod kay we believe nga nakakomply mi sa mga laws and regulations. O kahibalo mi, bisag wala mi ka-memorize sa mga Republic Act o unsa pa ng mga laws sa mga yuta, nakahibaw mi in layman's term nga dili gyud na mo hilabtan na ay mga lugar kung asa ra mi pwede magbalay o unsay among buhaton. We trust the process of the government. We trust that the department sa atong Republic of the Philippines nga makahimo naa sila'y igong ka alam ana. Anyway, murag na lahat no sa programa na mention nga tanang taga Sagbayan na nagpabaya. Wala mi nagpabaya. Ako personally na ako nagpuyo sa Sitio Hillside, Poblasyon Sagbayan Bohol, which is among balay na adyod ana nang in between anang mga buntod, literal nga hillside. So ang chocolate hills na ana sa among atubangan, adlaw-adlaw makita namo nasa among atubangan, nasa among backyard, nasa among kilid. Nang himuyok mi diha nga malinawon o nagtuo mi nga among gialagaan ang nature at its best. So di sakit paminawon nga kanang malahat no malahat tanan taga Sagbayan nga unsay gihimo sa inyong mga mayor, unsay gihimo sa inyong mga kagawad, unsay gihimo sa inyong kuan nganong wala mo kahibaw ani. We are not perfect, but all the administrations past hangtod na karon, they have done so much to take care of Sagbayan. And I've seen the progress because I live there, I grew up there. Although wa na ko diha, I still visit the town. There is no perfect administration, but we know, kaming mga tao sa Sagbayan, ning butar na sila. Og nagtuo sila nga ang mga tao nga ilang gibutar na ay kapasidad og na ay igong kaalam nga mo representa namo nga makadeal sila sa mga issues about nga mga ingani. So kanang sa katong mga naminaw ra plainly nga mga balahura mi dili mi balahura among gi-take care ang Sagbayan. Guwapa ang Sagbayan no. Suroy mo sa amo ah kayrang makakita mo. Also that kanang United Nations Declaration of the Human Rights naatay right nga mo express atong emotions nga dili ta i-demean nga singkahan tanong nga wa di mo kahibaw ana okay or something like that no nga kanang wa mo gibuhat okay. Technique siya pero dili siya maayong paminawon kay dako mog influensya so ang mga tao makaingon nga apoy dira day na ing anak no buhaton po nato sa isa ka tao nga hurat-huraton nang nato ka isakaan natong dingog. But anyway, daghan mig na learn sa inyong programa but the way nga gi-interview ang person nga nagrepresent namo, you have not interviewed him in a very nice way. He was actually very respectful towards you. Mura na ako maisulti, no, nga kanang sa tanan, nga magtanaw ani nga video, do not judge Sagbayanons, you know. We are responsible Sagbayanons, we are proud to be Sagbayanons, okay? And I think our town is kanang worth visiting and is progressive and well taken care of. Daghang salamat sa pagpaminaw o maayong weekend natong tanan.